kanta na partak kang malpas. Sige manggar tanak, nasakit ti bagbagik. Apay tayo niya ti marikrik nam. Ayos ka lang. Ayos lang anak, banog lang siguro ato eh. Sigurado kayo tayo ang ayos kayo lang. Una na, kawan ato eh. Basta nagbasti tatay lakot ang kayo ng tatay. Manggar tanak, kakaibusan ti kayon, yakabunod, di no pangalantan to ti pangkaanay. Hang kaunay nga madanagan tayo, ta malpas ta mo lang ating nga pinagrigrigat ta. Una anak, lakaya ko ni, hanggang natata, kasi palang ti pinagbiyak ta. Dumtong tumat lang tal daw tayo nga pumintas ti biyag tayo. Kapahila ko maanak. Di natay lang ako ate kayo tay. Yay, nininong mo anak. Yeah. Nick, sakto, data nininong mo na eh. Oy, pare. Paray, dati dagi kayo mo na eh. Apay, nagbasi mo ti kayong tata, pare. Kung pare, basi ti pag-alalamin, o mo pag-alamin. So nga rod ninong, kunti pagalaan mi nga sa balin. Ngam pare, bagam hindi kanya nga ti kayom. Pasensya ka na pare, naibos talaga di pag-alalamin ti kayon. Diyan ka lanatan, pare. Nagbasi mo. Ngam ninong, Madi mo kasta pare, no di mo wala natin o paggatang si dami. Diyan ang problema atan, basol mo ata. Bagam madula akong mga kayaw. kasano atan tay, paunti gatang tati si datan. Tay, abi nananong ka tay. Ninong, tulungan na kami. Ninong, tulungan na kami. Ang mong Christian, kamamok ni tatay mo. Gag-acting lang ata. Kaya nalang katangag ta kayo yo. Tay, ayos ka lang. Ninong, kasi lagat ti mangyayari kini tatay kun kasapay ti pampanunutom kanya na. Handa malukaw. Malis ka dito yon. Yawin yo kita kayo yon. Naggalas may ugali ni Ninong tay. Bayam aja yun anak. Kayang pa'y tay. Una anak. Sige, siya take drive po yun. Tagawi din. Hindi na nakapay lang tay. Wari ka lang tao minong kapay lati danaw. May tirik namon tay. Salamat anak. Bayan tay. Tanog turpusak to ti pinagbasa kon ke barbaring nagbago ti biyag ta. Pasensya ka na anak, nung nakaadala lang ko madayo kastit pa nagbiyak ta. Hanggang agsasaw nga na unay tay, agina nakalangit ta. Anak, sa kaunay ko mga balbaliw, kinagpasalamat ka kung makinapo. One time, madikag balbalew. Dumtong tumat lang ti aldaw nga iparamid ko ati balay tayo papintasan. Sige anak, tuloy mo lang ta pinagadal mo. Dato yung suporta kanya. One time, ahan ko gaming kahit nga makikita kang marigrigatan. Salamat anak, tadarta ka lang ta kanayon. Apay papasalamat kayo kanyak tay. Dapat siya tigpasalamat gamin. Nawang kayo, awanak mat lang ito'y lubong. Agyaman na anak, kinasingkwit mo. Nya tay, mabising kayan. Kung karot anak, mga tagarot din. Sige tay. Sige, halumin na lang ata ah. Tay! Musta yung trabaho mo yan anak? Okay lang tay. Sabi niya anak, nga ni malmal pa sa ti paparamit ko, sige rin. Wingard tay, nanganimal pasen. Lumadi nga si ka anak, madita makapatadot ti kasi nga balay. Istumot lang yung bagak, di ba tay?
na mapapintas tayo ati balay kung pumintas ati biyag tayo. Salamat kanya mga anak, ta nagbasa ka nalaing. No madimat lang yung sakripisyon kung suportam kanyak tay, madikmadala natin kinasasaad ko tatta. Kaya man ako na kanya manak, ta nagsingpit ka. Sige tay, dapat lang kita nga materialis si Jonag, ibati ka pa lang. Siguro anak. Pre! Katoy! Tugaw ka pare. Magbampari na nakapasyar ka tibalay. Kung pare, dalang ko kahit ko ibaga kanyam. Apayin niya aja pare. Tapos kulap pero pa kong pare. Mayat ko mabungol ti kwartam. Apay manoy at kailangan pare. Uray 10 lang ko mga ribo pare. Apay nagdakil betul pare. Pag usara aja ya. Ipa-hospital ko kumadyanap ko pare. Kaso naabaga mo sugal din na minsan. Awang gamita ko. Kasi magam dyan ako pare. O Ninong, si kayo magaya mata. Bagmanta nakapasyar kayo ti balay. Boy, ninana. Hindi kami nagtungtungan mi kinininong mo. Kunyaji tay, Nininong mo kami. Bumulbulot ti kwarta. si kaninong, bungulot ti kwarta. Kasladyak mamati ah. Huwag Christian, naibos di pera kon, panggap ti sugal. Awanin ti sabali nga si gakon, di si kailangan rin. Nya tay, pabuludan ta ni Ninong. No ayos lang kanya anak. May kamambit tay. Di ba so nati dahilan ni pinatake kayo day? Una anak, lipati ba aja yun, nabayag aja yun. Ngam tay, Anak, kailangan natin pira ni ninong mo. Kailangan nang may dala diyan sa ospital. kasjaya tay. Basta ti desisyon mo, sika ti masurot. Diya man anak, dumtum-tumo lang tal daw sa pinagtulong mo kut masukatan. Sige nga rin tay. Ano pre, hindi nga tamay pabulod mo. Pero naawang mo, okay lang, maintindihan ka pre. Gore ka lang pare kapag wala na pira junag. Guray ka lang tay. Siya lang tatag pabulod kinininongan. Ano pa bulodam Ninong? Ajay, nagtungtong kami ni tatay mga Gismel. Ah, Pwede na 10,000 Ninong. Itarayo ka agad adya na kidya ospitalan ha. Salamat Christian pare. Oray nakarami dakti mo di kanyayo, pinabuludan da lata. Ayos lang aja pare, no sumaruno, madigag sugsugalay. Tama di mapipido tatapira. Gusto adya yung baga ni tatay Ninong. Habang nasapa pa ay isardang yu tabisyo yon. Tama di yung marik na tiriga tibiyag. Salamat Christian. Pare, nagsingpot kayo nga gama. Sapay ko matado pa matulungan nyo. Ninong, di na hospital ti pangidalan nyo yung anak yo. Diyan lang probinsya lang Christian. Kaso asidag. Sige Ninong, no kaya't mo siya lata ti mga itulad kanya yon. Ning, haanang Christian, nagpasayoros kami lang na yun. Namat ni Ninong man, kasla kalasab sa bali. Itulog kailangan ng talisto kayo nga makadanon. Sige garod, naisuti kaya mo, di salamat garod ya. Tanong, sige tayo, tulog ko lang Ninong ha. Sige, galwad kayo ha.